Singan mo tay. Singan mo. Romuar. Romual? Romuar. Romual? Yes. Nagasa ka tay. Taga-diri naman ako. Oh. Taga-pir. Kung ano nga na ko i-upload ko sa akong YouTube channel. Hindi niya po. Roma, kuhan ka, tagaan ka na kuhan ba? Kali ato sa Kampo biya po ko hanapin doon ako dito. Ano lang ba? Roma apil ka na Kaluglo at ginagmay. kung tagaan tayo may lawas ba? Si Romual gyud na akong Romuar Araneta. Arenita, tagalumad diri sa Cebu City. City Town. Ari na ka permintis tambayan. Oh, basta sa Maninda ko. Pero asa ka mag-pair ba? Red face? Oh. Red face? Oh, sabay kwan ba? Tinago. Lago? Tinago. Silangan. Silangan. Sige. Oo na, mudagan na mong viewers. Bitaw. Pagkitaon nga na mo diri. Sige lang. Daghan. Abot lang ko ha. May problema. Sa ato lang mga naari siya sa Santo Niño. Eskina oh. Ano siya? Maari na siya diri magtambayan Sabado, Domingo. Sabado na, kadadlaw ko diri niya. Nagkamingaw na ba? Beses na Domingo mo ari. Nagunganahan ko, kay mo ari ko. Suroy ra ko. Duha mo kabuk na diri no to si kuan ari ta diri magtambayan wala ko kakuha na to. Dada George. Oh, George. Kadanahan Oh. Kuang Tara, George. George. George to, George. Anto na nagabi. Anto gabi. Muwa mo na siya. Muwa mo na siya. Oh. Anto na siya. Magpuntagay. Ako, dili na kayo. Oh, ano yun. Ay kagol kay ampo lang ta sa Ginoo na madagan ang followers nimo. Followers man ay ko na to ani. Dagan natabangan na mo mga kauban. Kasi mga puro lang yung mga ama giapa na. Dili ako nagtalang taog vlog, minaw sa banya. Pero hilig nagtalang taog vlog. Akong pangalan vlog kay Jubin Pastoriti. Pastoriti. Hindi ko malimot lagi. Nakay ballpen niya. Nakay ballpen tayo surat. Ako'y cellphone na. Cellphone bisa gini. Bakit bisa bawa ng battery ba? Ako na po tagaan. Sige, wala lang Anong ba? Lagi sa paglantaw. Sige. Sikat ka na. Ay kagol. Ay pohon na. Tapos lang ko kurente ko. Lagi kurente. Naka-pertris na ka. Ay kagol kay kuan ka. Kuan ka na sa Facebook lang ito. Akong Facebook kay Jubin Pastoriti niya. Akong pangalan sa vlog kay Jubin Pastoriti. Jubin Pastoriti Vloggers niya. Tara pakitan. Subscribe. Oy, problema. Ikaw na paglantaw, dili ko na. Pohon. Pohon. Ay kagol daghan gina mo na kanan natabangan di pa karon kay among ipangita kanang mga makalisod ang kinabuhi ba uban na uban ingo na kuan piso asawa nimo wala na kamakanak nimo sila pero imo pa nga si Romual imo pa nga Romual Romual sige imo nga asawa na kuan gyud na priso ni apil sa kanang kuan di mao sige kuan ka naman good kayo
kay makuha na mo na makaon sa inyo ha. Kay para bukas. Mga din, kamot nagpaninda. Ay kagol kay pa kuno mi ka ba tagaan nga nako sa kung kuan. Angkat. Gitawag ko ni Juan, utang lipay kaya dugay. Okay naman tagian. Masabot ra. Sige kay maginay-inay na ko. Sir. Pingo sa trabaho mo ha. Okay. Moto ko kuan surprise. Aris ako sa mo init na kayo. Ano kulon sa Tuninyo.